Terus kita naik, tidak minum. Ini itu na tulog. Sige ninyo ka. Ya. Sige ninyo ka. Oh. Inom ka. Inom ang kulog. Dalhan mo na. Paano niya sa nasyonal? Huwag malikman. Nakabala na tuman. Okay. Magkailaw. Manakuha ka nila ako. Bibis na ko. Ang yes mo. Karon, pero magbaklabak lagi karon. Wala ay. Magbaklay pa lagi pagod. Wala. Basta. Wala pa singot. May pasingot. Hindi ka nagabasang hapon gabi eh. Mas sa punas kayo wala ka na. Usahin niya. Nakinsik ang law ko sa mga linggo. Sahay. Eh, mas makaligo na ba daw ng bilik sa kaligo? Kung na ikaw ba? Kaysa marag magkabok ang tao, sige ligo. No? Kabog naman siya, pero kung init mo lawas, diba marag, kung di ka kaligo, diba init ka mo lawas? Isang, pero kung siya, init mo lawas. Kung di ka luya. Ilang, isa naman natin mapansin simula ko, matagal mo. Kaya ko na, nagtulang niya kung bukid pa, di ako gusto ko tanong. Wala, magito sa kalibutan. Walang iraw-iraw ko gabay. Ana naman na, hindi magitutang nga. Huwag mo kayo mabilin. Eh lang, medyo disiplina pag gabay. Tapi kayo mawatan, ina lang, disiplina. No? Kaligis lang. Hindi mo na ikagusto rin pariharang na tatanan. So, dili, pag medyo disiplina gamay. Eh, wala ka balay mo tabang. So, ang imo, lagi hapon ang iragbihan edad. Kung man mairog ang edad, no? Kadugay na tuwid. Wala ko rin, pinta din. Layo pa? Ha? Ingat ya. Usay mo, kahit tugulo, di ko kaminaw sa mga bawal. May iman, no? Ako yung pinto na hindi ko dito kung dito ko siya. Kapag na yun. Okay man yung paminaw mo. Pero hindi ay dagdag. Isa ka makaon lang. Ang ako ang kaon ka ng pasang ito. Magistahan. Oo. Kaon mo. Wala naman kung ba. Ganun lang. Ako okay. Wala ko pero ako okay. Mas birthday, mga kwan. Puro natin ako na dito. Simula taon lang. Ay nabi, naghan is birthday po no. Kaya may bayad no? Huwag bayad niya. Agang kaon lang. Kaon. Oo, mas bayad ang kaon lang. Mas tagal mo daw ang karne kaysa isda. Muro ng karne mo dyan. Yan, ako tayo si Betty. Lalaki yung kondisyon tao no. Yan ang may apon, magsiki karne po or labaw karne ba? Kaysa isda. Hindi ko siya nga. Makuan daw mo. May blood ka. Oo, nga Muslim mo ako na ito. High blood ka po. Ay, blood na diya po. Nagka ka bang high blood nila? Wala mo na yung baboy. Baboy, may baboy. Pero na may high blood. Anong masakit man? Tao rin. Tao na ako. Abot yan. Abot dito. Ang galing. Medyo magkataas ang edad. Magka-ingat-ingat doon. Oo. Di man tapay kay anyos. May tapay kay anyos kay Likon, no? Karong gani lang, may 20 anyos na ito. Kay Likon. Liklonon po. Yun mo. So, di yun parihatanan. Nakadata na may ito. Sarap yan. Gani man tanong. Pero napil naman yung mga ganina pagbiga na po.
Katong kuwan rin, pila na ito kako lang gihilo 381. Leather mo sa 381. Kaya motor siya, XRM. 81. Tumatay. Ang pinakatigulan ako dahil gihilo ko lang dito. Kuwan lang, kuskun lang ni Mating o gimigyo. Kuwan. Kulang. Pero makadong, oh God. Kurang dakuon lang ni Mabrang kami. Nag-asa man ka! Ano ba ito? Nagkakuhan. Ano mo siya? Yan, normal yung pananaw. Tak na siya. Normal man. Ya, okay man mulakaw. Ano siya po? Dili siya po. Kayat lang. Yang naglatod siya iya dire. Apo sa tuhod. Ninyo pa dyan. Yan na yun ano. Apo. Anak siyang apo. Ang nanay dire, uban. Ninyo. Supatin na yung gulanga. Kaya ang apo, gulang naman dito sa kong apo. Kaya anak pa man siya apo. Ang naghatod. So taas yun, no? Hilak dito dire kay sir. Asa na to? Buhay pa ba to? Kailangan namin yung bukaon lang yung tanay. Bukaon ko dagan. Masuko ko anak. Masuko ko din anak ha. Masuko mo, kaon. O di mo kaon, Suko po. masuko kay kaon tay. Dili yung ginahan. Di problema kayo. Ya kaya siya daw kaon jud sa kikanahan mo kaon. Masuko daw. Nagamay. Saka kamay siya. Saka kamay. Sige pa. Sige kay. Anak ka dito.
Feel na nimo? Feel na ito. Ano yan ba na? Nag-go ko po. Ano yun? Ano? Yeah. Ugat na nangyagi. Dili sakit ito no? Dili sakit ito no? May ulan na ko sa ano. Sakit na ba? Sakit. May kaduhan doon na po ang libre. Kahilong ka mo. Ah, Wala man ka. asa na ko? Nakaw daw ka. Ako, Nadaw tayo dito. Sa bisan. basta mawala ko din ang service. Kanaho naman ang sakinan nila kung ako. Di ba ka, agbang diyan na ilong minivan. Pag naana din ako din. Liliw, naman ang minivan. Anak ko. Pag wala, ang minivan, hila, yung din. Ang service mo sa'yo.
Ito sir. Ay pagpasa ko na. Nakaramang ko mo ha. Di ka tamaligo ha. Hindi takot ka nila mo na yun. Aman. Wala di ano takot. Naa. Come on. Charge to ka mama. Charge mo. Uh-oh, naibili ng susi. Ma'am, naibili ng susi nga. Pagbalik na ko Ano sir, mamay na ka. Jesus name, ayun na. Nasaan ka na? We just checking pa sa Ayan guys, mga gugyunot guys. Thank you for watching. Bye-bye.